Mayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Kapin sa 50 ka mga preso gikan sa Talisay City Jail sa Cebu ang gipagawas kaniadtong Miyerkules, Desyembre 31. Sumala sa mga opisyal, 53 ka persons deprived of liberty ang nakadawat sa benepisyo ilaw sa Good Conduct Time Allowance. Sumala sa mga otoridad, nakalusot sa hugot nga screening ug kwalipikado sa benepisyo ang mga gipagawas nga preso tungod sa ilang padayon nga pagsunod ug disiplina samtang nagpabilin sa presuhan. Sumala sa Bureau of Jail Management and Penology, kabahin ang tinuig nga GCTA program sa mga lakang aron minusan ang sobra nga pagdagsa sa mga detention facility ug aron mapalambo ang rehabilitasyon. Gidugang pa sa ahensya nga ang programa nagsuporta usab sa reintegrasyon sa mga kwalipikadong PDL balik sa ilang komunidad aron makasugod og bag-ong kinabuhi. Kini sa lamang atong update, magpadayon sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa man pang mga balita ug update. Amping tangtanan.